Nangawit. Para utanon. Manguha mig mga utanon din hi mga guys. Okay pa ni. Oh. Okay. Kato? Ayos to. Daghanan ko ano ning ay mamilit. Ay, ana na. Mga morsiko. Di man na maka, di man na. Snail. Na may hakot. Nay buhay oh. Ani buhay. Ko ani be? Agoy, agoy. Buhay. Agoy, agoy, agoy. Tara. Buhay ang tawag ano Tabi, sa be. amo ah, guys. Ay, Buhay. hakot sak. Oy. Lami kini siya utanon. Agoy, kasakit. Oh, sikwa guys. Sikwa, Agay guys. patula. Patula din na. Agay. Sige may kaonog sikwa, lami kayo. Basta sa bukid guys, gulay. Fresh from the farm. Farm. Farm, farm ka dyan. Gunting ang tatulin. Oh. Wala, Nya. tapos sa pabusak oh. Wala may kadala og gunting. May butra? Okay. Na, walay gunting. Sikwa, buhay. Ano among gulay? Buhay. Masarap to sa utan. Gulay. Oh, di ba? Hindi pang harvest na namo ang buhay ni Johnny. Ano eh? Basi na ay bitin ba? Ano ko mo daw? Kanay? Ano na? Itlok ta na ay bitin. Agay, hakot. Lagi hakot lagi. Buhay. Buhay. Tagsa kabuok. Nano, apil pa dyan akong gamay. Be, ari be. Kita, uy, maak ang mga kuan. Napa sa babaw lino. Tara ay, dagko ra ba? Di makuha man. Asa ba? Kita, uy. Tara, ah, nasa. Ah, nagbitbit na ko sa amo ang kuan guys, oh. Among gulay, oh, gulay. Nanguha sa siya kamunggay. Nya na pagkitalong oh. Ayan, dako na. Amo dako sa ilang pandya na. Dako agad, linghod pa kayo gliso. Alugbati. Taas mo na siya. Sa klase na ba? Mao na ni tanan namo ang utanon guys. May alugbati nga gidagdag si Johnny. Luto na among utan guys. Mao na ni siya. Ulam na mo. Lami na kayo ni siya guys. Init pa kayo og sabaw. Kalami gyud sa utan. May subak man ni siya nga gamay guys. Humot kaayo. Kainan na.